Nagkalain-lain nga mga delegado gikan sa kauman sa Western Mena Conference ang mitambong sa usa ka Adventist health professional nga gipahigayon diri sa Western Mena Conference Uzami City. Sugdan ang mao nga programa sa usa ka madasigon nga lektura ug mensahe pinaagi kang Dr. Kubi Ibol. As a health professional, amo mong gina-challenge usab ug amo mong gina-invite nga to be part of us. And we would like also nga mahimo pagyud ni siya nga ma-materialize, no, aron nga daghan ang mapanalanginan nining mga katapusang panahon nga we should reach out to them. Kay usa sa tanan, amo pong pasalamatan ang department nato, no, sa effort nga gihatag aron nga ma-synchronize ang ato ang mga huna-huna ining nga buluhaton. Sa laing bayan usab, Pastor Religion Orsonal naghatag og lektura unsaon pagbaton og maayo nga panglawas og dugang paniana. Iya sab nga gisaysay ang kinatibuk-an sa atong leksyon ni ining si Manahona. O nagapasalamat ug dako tungod ni ining maong importante kay nga seminar pastor nga akong naapilan. Nagasulti kini nga kinahanglan na gyud karon nga panahon tungod kay hapit na mobalik ang atong Ginoo, spread na nato sa tanang katawhan ang iyang plano sa atong kinabuhi nga dapat healthy ta. Well, nagulat siya ang ikaduhang pagbalik, we must live healthy and happy aron makahimo ta sa pagminsahe sa uban at the same time mahimo tang good example ngadto sa uban. Dugang paniana ang atong WMC Health Ministries Department Director Pastor Glendon Arisgado nagpadasig unsa ka minuranan ug kaimportante ang health ministry alang sa pagsangyaw sa maayong balita. Dako kayo atuang challenge sa Adventist Health Medical Health Professionals tungod kay niining last days maumagud ang effective kaayong buluhaton. Gani si Mrs. Ellen G. White nag-ingon nga ang medical missionary work is the right arm of the gospel. Muni nga gi-strengthen nato ang mga Adventist health professionals together with the health promoters sa atuang health department aron nga mag-spread out sa mensahe sa Dios og mahimong epektibo ang third angel of the three angels message in these last days. Nagapadayon ang buhat sa atong health ministry department diri sa Western Mena Conference og tungod niana daghan sa atong mga Adventist health professional ang mitabang ni apil sa mao nga kalihokan alang sa pagpalambo, alang sa pagminsay ngadto sa makatawhan pinaagi sa pagministeryo diha sa maayo nga panglawas. Kini si Kapaglaom Ricky Harliga alang sa Mispa Live News and Commentary.